Straight to the point. Okay, arita mahigala sa atong dugang sigutanan sa nitabo nga impeachment trial kagahapong adlaw. Kay kadto sumpay to, dali raman ang cross examination, dili man kailangan. Sa attorney Michael Pua mahigala ang mga punto mo ra may gipang kuan niya, wala na daghan kuan. Ang direct examination hinoon may langan. Usa ka adlaw ang nagahin og kapin, no? Kini ni ang matawag nato mga higalag pag cross examination mga punto man lang to unya pag diretso na, no? Sa permirong kuan na gahapon day 12 na sa impeachment trial. Ang day 11 katutuang adtong adlaw mahigala nga Lunes Pizza 3 mao kana makigalaan ang pagpresent niining kuwa auditor nga si Roderick Wamil. Bago sa din nakapasar og bar exam natong 2023, so nahimo na siyang abogado, bago lang, attorney Roderick Wamil, siya maoy kini ni ang first witness sa Article 1. Di ba? Kay katong basihan may gala ang Article 4 man to ulang giunag present katutuang betrayal of public trust. Tuwa dito nabutang tong pagpanghulga ni Sara Duterte kuno ngadto sa presidente og ingon man mga higala kinini ang inciting to sedition o grave threats. Tuwa dito. Tulo to ka witnesses nga ila. Si kinini ang John Mark Kalilong, Jeremy Lutok, o si Matibag. Di ba ko magkalimot ina mga witnesses kaligre mga kaligre kay mga testimonya ba? Ha? Nya karon, arinta sa Article 1, sa to pagibiyaan to nga article, gipang wala tong uban mga witnesses. Delikado man to ubang witnesses kung ila tong i-present may kalaman kadaot sa ilang kaso. So, sakto po ilang desisyon niya, proceed to another article, basi makabaos. So, diyan sa, kinini ang confidential funds, article 1 ang unang, ikatulo nga witness, si Kwan, attorney Roderick Wamil, kay unang witness, katong tagabangko, land bank, mahigala manager, ikaduha, land bank, gihapon manager, niya karon may ikatulo. So, muna kini mga higala si attorney Roderick Wamil. Medyo simila ay mga higala ang pag-present ini sa kinini ang pagsugod. Kaya sa attorney Lorna Kapunan mahigala medyo kibra-kibra na gitali po tungod sa pangidaron. Muna nga moabot gid ang panahon ana. Kitang tanan padung sa kita dito mga sukit tigpaminaw, no? Doon na gyud mga primes kinabuhi, doon na pud mga higala ikuan. Medyo luya na pud mga higala sa attorney Kapunan kay nihangyo na ganito nga lingkod siya. Wala simila ay mga higala. Pero gahapon atol sa cross-examination medyo na balik-balik o kaaligre. Katutuang mamani ang mas atangan magod sa mga tao ang cross-examination as compared sa direct examination. Tungod kay kanay magong mga direct examinations, nabunog naman ko nila ning kining isgutanan sa confidential funds. Bunog na kay ni kani adto pang 2024 sa Quadcom hearing. Unya paghuman 2025 hearing mahigala sa House Committee on Justice, bunog na kay ba? So kung imong ibalik ron mura kay nagtan-aw mahigalag sini, ikatulo na nimong review. Ang cross examination mawapan lang mabati muna nga kagahapon medyo dunay mga punto ato akong i-discuss ha. Straight to the point. Now, kini niyang balikan nato mahigala. Inig-testify man god sa mga witnesses, wag ingon nga bag-o bang bomba nga mo maka-shock ba unta, shocking ba sa mga tao nga bag-o ni. Interest kag interesado kang maminaw. Pero dili naman, daan naman ni. Kaning mga istoryahan nang gawas na ni panahon pa na mahigalas Quadcom. Unsa man tong Quadcom Inday Maris 2024. Sige nang bugbog na kayo ni. Bunog na kayo ni nga topic mga kigalaan. Sumuna mga tao kung kabantay mo ang viewers. Ang live viewers murag wala na interest kayong katawhan. Muna ako lang giingnan sila. Sige na lang panarbaho mo di aha, ayaw mo papatandog sa inyong trabaho. Kamong nasa opisina, kamong mga naa sa mga bisag unsang trabaho lang mo. Unya ini kabuntag paminaw lang mo des DWHP kaya tagaan lang mo na kung samari. Kay kung apil mo dito mahigalagon laay man. Limang ka na mga dokumento na mga isgutan. Puting laaya. Unya kinini ang
si Attorney Roderick Wamel nga maoy ilang ikatulong witness atol sa direct examination sa ako nang giingon walay bag-o nga nabuhian ba nga shocking ba unta kay kaniadto sa Quadcom buhi pa mahigalas Congressman Akop mao na ni bugbog na ni mahigalang confidential funds mao na ning isyuha kaniadto napato mahigala si Congressman Paduano Congressman pa itong panahon na sa East Barbers. Unya, pagkahuman, aray na po sa House Committee on Justice, bugbog na po. So, nabutang mahigala o nabalik-balik, pag-abot sa impeachment, maugi po topic ang mga tao gikapoy. Na, pag cross-examination, dito mga higala, medyo dunay bago-bago. Natanawa ha, ang report mga higala sa Philippine Daily Inquirer. Kaya ako lang nang nagtanaw man ta mahigala, kamonitor man ta, atong ipakita mga kagalaan tong maong mga punto ni ining Attorney Roderick Wamel. Kung imo bantayan, kuan gyud siya, witness gyud siya sa prosecution. Nasakto gyud ang prosecution nga siya mo ikuan, no? Nya, naimingon na bias man na nga mga witness. Medyo bias for the prosecution. Imong evaluate ba? Kay tubag niya mahigala og si Attorney Capuna na may mutubag niya, may mangutanap, may man dag tubag mahigala, sumpayan pa. Pero pangutanan ng cross examination makigalaan kung mahimo mulusot man gyud. Lisod dali magpadakop ba? Pero dakpan gyapon, Nakining ato mga kaigalaan, dili niingon nga ako lang gyud mga higala, analysis ning ato. Base mga higala sa nanggawas nga report, base mga kagalaan sa nahitabo, aktual nga pangitabo. Kay ang 11th day, paggawas pas mga newspapers, unsa may nigawas? Sa Philippine Daily Inquirer, before ko mo pakita niyo video ha, parihara ni sa video. Pero nigawas mga higala, mutanaw, kalibin pa mga tao nga, mabasa sa newspaper, muminaw sa radio, kikon, pabor ka ay ni dayo sa kwanday, prosecution. Ingo man ang Philippine Daily Inquirer, akong kopya ha. Manila, Philippines, the 11th day of Vice President Sara Duterte's impeachment trial on Monday centered on testimony from Commission on Auditor Roderick Wamel, who told Senator judges that he served in the COA's Intelligence and Confidential Funds Audit Office from 2014 to 2024, and that neither former Vice Presidents Gigi Marbinay nor Lini Robredo had confidential funds allocations. Straight to the point. So, kini mahigalang pagkasultiha sa report, magtanaw kami ng kabiha din ni Sara na magyud na imo ikuan na ay confidential funds. Sabi ni saya pa ni, sa ika-11 kaadlaw sa nagpadayon ng impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte na itong Lunes, nagsintro kini sa testimonya sa Commission on Auditor nga si Roderick Wamel, nga miingon ngadto sa mga senator judges nga nagsilbi sa COA Intelligence and Confidential Funds Audit Office, sukad sa 2014 ngadto na sa 2024 og wala nila ni Vice President Gigi Marbinay og ni Lini Robredo ang dunay confidential fund allocation. So wa di ito si Binay og si Robredo wa. Wamel said he conducted confidential fund audits only for Duterte's office of the Vice President and her Department of Education precisely because previous occupants of those offices had no such appropriations. Straight to the point. Sabi ni saya pa si Wamel miingon nga nahimo siya og confidential fund audits sa opisina ni Duterte sa Office of the Vice President o sa DepEd tungod kay ang kaniadto nga mga okupante ni anang maong opisina why confidential funds appropriations. Wa sila. Si Duterte rin na. So ang mga makabasa ka ning maong report, makaingon gyud kang grabe Sara. Sara naman gina inaan inday maris. Si Binay sa Lini wa. Unya na ba'y video ani para maklaro ba kay mingo maning uban mahigala nga kuan. Para klaro nga kining ako istorya dili ni istorya nga ako ra hinimo. Naman ni report sa Inquirer pero atong gikot ang Inquirer ani. Ako ipakita niyo video ha. Video gyud kato nahitabo gyud mahigala sa 11th day i-compare nimo sa 12th day na sa cross examination. Tanawa, ang sa 11th day direct examination, may ganito direct examination, ang abogado sa prosecution may nangutana sa iyang kaugalingong witness. Cross examination gani ang sa kontra may nangutana sa witness. Okay, atong i-presentar adong names. Play name. Sir Witness, bakit Vice President Sara Duterte lang ang inaudit mo
ng confidential funds? Dahil po, since nung nag-assume po ako ng 2014 sa ICPAW, wala pong naging appropriation for confidential funds si dating Vice President Binay at si dating Vice President Robredo. Tanging si Vice President Sara Duterte lang po yung nagkaroon ng appropriation for the confidential funds. Okay, pause. So, klaro ang tubag. Klaro ang tubag. Kay niya ng 2014 to 2024, mao na iyang pagka-assign sa Commission on Audit, Intelligence and Confidential Funds Audit Office. Mo ng ICFAW. Kuwa ICFAW. So, tingala mo sa ICFAW. Ang kuwa ICFAW, Intelligence and Confidential Funds Audit Office. So siya mao'y naadiha. Siya mo itig audit sa mga confidential funds, mga intelligence funds. So sa pangutana sa Attorney Kapunan sa direct examination, nganong si Sara Raman ang imong gi-audit? Tubag, tungod kay sa mga Vice Presidente Sara Raman na ay confidential funds. Na, klaro ha, klaro. Kani, iyaman ang pamahayag yun. Iyaman ang pamahayag. Balik-balik na names, be? Para maklaro lang yun. Dili ni ako ha, na video. Klaro, okay, sige. Play names. Bakit, Mr. Witness? Bakit Vice President Sara Duterte lang ang inaudit mo ng confidential funds? Dahil po, since nung nag-assume po ako ng 2014 sa ICPAW, wala pong naging appropriation for confidential funds si dating Vice President Binay at si dating Vice President Robredo. Tanging si Vice President Sara Duterte lang po yung nagkaroon ng appropriation for the confidential funds. Okay, pause. Mao ni ang ipamahayag ha, kay 2014 to 2024 man siya. So niya 2014 kinsa may presidente ana si Pinoy. Kinsa may Vice President Gigi Malbinay. Niya 2016 kinsa President Duterte, kinsa Vice Leni. So ni anang mga panahon na kini si Attorney Roderick Wamel na ana siya na yung na-assign diha sa Intelligence and Confidential Funds Audit Office sa ICFAW. So siya mo itig audit. Pangutan ng Attorney Kapunan nga man nga Sara Raman tungod kay si Binay sila asas Lini. Kapaburo sa kang katong mga laban mahigala sa katong suko sa tanawa. Lustay lagi yun. Sus, pag cross-examination, mahigala gahapon, kinaaman dahil. Ato pabinaw ng cross-examination na mayong, ako lang i-play para dili kayo mo, kuan ba? Kay namagon mga higalay, mga kuan bitaw nga. Kini para magsabot mo nga, kini asa ko gikan sa akong komentaryo. Punto por punto lang ni ato. Pag cross-examination sa initabo, ato pabinaw names, play names. To put that on record because marami na rin pong lumalabas sa social media. Rewind names. So good lang yun names. Vice President na nagkaroon ng confidential. Say, pause. I-rewind ba? Kanang sugod yun. Sugod ka na nga cut nga video. To put that on record because marami na rin pong lumalabas sa social media na si Vice President Sara Duterte lang ang Vice President na nagkaroon ng confidential funds. I'm showing you a document, and this document is from the Department of Budget and Management, entitled Special Allotment Release Order, dated. Medyo malabo lang po yung document, no? December 22, 2014. Makita niyo po yan. At ang purpose po is to cover confidential activities for fiscal year 2014. You see that? Yes, sir. And nung December 22, 2014, nasa ICFAW na po kayo. Tama po ba? Anong period po yan, sir? We have a clear here po. Date of issue, December 22, 2014. Yes po, nasa ikaw na po. Tama po ba? Mm. At hindi po si Vice President Sara Duterte ang Vice President ng mga panahon na yun. Tama po ba? Yes po. Pero na-liquidate po ba yan? That's the question. That's the question to ICFAW actually because yun po yung ang pinapakita ko lang sa inyo. Okay, is nagkaroon po ng Pause. So, kaning puntuha, nangutan na mahigala sa Attorney Puwa nga na naman ka sa ICPAW 2014, ingon man siya nga, kunoy, si Sara Duterte na mo iyang audit kay may mga confidential funds sa una. Si Binay si Lini pagpakita sa dokumento na aman. Namas dokumento.
Hinbaos mo siya pangutanon na liquidate na. Dili si Puha may angay pangutanon. Ikaw may angay pangutanon. Ako no medyo maka-appreciate ako na kinini ang attorney Puha, tinuray lang di mi kaila ni pero ka-appreciate ko ni pagka mapasensyahon kayo. Nya ang tingog may galabog na kayo, mapabusanon kay tingog ba? Ha? Dili kay maldituhon og tingog bitaw ni cross examine may galaga mugisa. Kalma kayo gud. Na mura ko naka-appreciate ko ni kalmado kayo. Kana kung tubago, kana nga kon mo pay mangutana o ikaw nga pangutanon. Kanina Puha may kana the way mo conduct sa cross examination lahi gani ang style. Kana katawa lang sa gaba, kalma kayo na inigahuman ang witness mo likoy, di lang ganyan ko nun yun. Di ka piton ba nga kanang kon ba? Kalma kayo, madakpan nga pero kalma kayo. Wala ko nabantayan ha. Posible part din sa strategy ni Sara Duterte niya mga abogado, mga kwan lang. Kayo lang, mga bata pa ng abogado pero bida, medyo na alanganin ang mga tiguang speakers. Ano ba? Kanina pangutana. Proceed dong. Sige Ang dong. confidential funds, ang Office of the Vice President noong 2014 issued December 22, 2014. Based on that document po, Meron. Meron. You confirm. But that's okay, no? Because maybe you were just not aware yesterday when you were asked the question. I just wanted to put that on record because marami na rin pong lumalabas sa social media na si Vice President Sara Duterte lang ang Vice President na nagkaroon ng confidential funds. But you confirm that, sir. Your Honors, just a manifestation, this has not been pre-marked. We just came upon this document yesterday after the statements were made. So upon the agreement made during pre-trial, we request that this be marked as exhibit for the defense D-1-167-DE. -OVP. Let it be so marked. Thank you, Your Honors. Provisional only, Your Honor. Yes, of course, subject to the objections of the prosecution when the time is Of course, at appropriate. the proper time. Napasumpay dong, wala na. Sige, anya totoo na to na sumpayan inyang totoo ha. Medyo dako pagkalagutok ni lagubo ning kalakiha nga mayo pang higala pag ingon niya wa gyud. Ang dunay ang iya gyud gi-audit si Sara ra. Kay siya ra may dunay confidential funds. Ha? Kato si Jumar Binay wa, lini wa. Kini na pa ni sumpay. Astang sumpay na apa. Mo na kung giingon og kani pagbutoan ning maong isyu nga gi-emphasize nila nga si Sara ra gyud. Wa pos Binay mo. Tiguang na po si Binay no. Pero asa man to dapig si Binay? Basig iyan tatog yung hungan lang prosecution ay lang palabiin ninyo na kay tinuod na ako sa una. Or posible kini ni ang kwan. Posible si Binay. Kay kini man bugbog magmaayo nila nga si Sara ra gyud. Kung si Binay may kalag magpakabana si ato, iyan na to hunghungan lang ay lang kanyo ko na kay tinuray na apo ko ako sa una. Or si Binay mo lagi nagkatawa lang sa ito na bahala mo magkiat mo diha. Nangayo si Puha mahigalag pasaylo nga na okay lang po ng kang Binay ha. So ni ini mahigalang maong cross examination kini gamay lang ni puntos taas mo gani cross examination ato ni isgutan mahigala rong taon-taon. Unsa man istor sugod na ang Manila? Wa pa mo sinyas? Okay. Kay kini ni ang sige alita sa cross examination taas ning cross examination pag sugod yun. Ako naka-appreciate ko ning attorney Puha kay kini sugad pa sa kon ba. Kalma kayo. Actually naka-appreciate sa ko ni attorney Jukno ha. Chill Jukno. Kalma kayo mo hatag og kwan. Kini ni ang argument bugnaw ra ba? So pag argument present sa argument ni Jukno og ni Puha naka-appreciate ko nila duha kay
pulos kalmado kayo. Madili ba fire gyud kayo ba? Kinabutang pa mahigalag si pareha ni butang tas tupasyo. Wala ba kakuan kayo kanang kumbatan soblaan po kayo kakuan ba? Murag busaka ang dugo. At kani ako kapresitan si Chill Jokno. Di na sa Lasal College of Law kanito. Kapresit sa kun Jokno. Mayo Jokno sad. Kuan kana na ang may mo argue sa Jokno ha niya in fairness niya. O kana na ang kalma ba? Kalma very kuan gyud. Ang unod na in fairness ha, namo kuan gyud niya. Mas indot po din paminaon kana na kay unod ka mao pag ka mo das imtingog haylo ana. Pero Jokno dili. Medyo laay pod ba tawo paminaon kung kanang kwan? Ug imo ning padikturon labi na ang oras mo lecture kanang alauna kutob sa alas 3 hapon. Ang katulgo ng audience. Pero kalma, dunay substance. In fairness ni Jokno. Ang iyang kuntas puwa, kato sa argument mahigala sa labot sa kinini ang pag-ukab na sa mga bank accounts, BIR records. Si puwa sa mahigala maupod, kalma kayo. Kalma kayo. Kana na ang hatag sa argument. Pulos na bugnaw sa duha. Karon asa sa cross examinations puwa day kalma gihapon kayo. Nagay witness ang witness sa unya ha ato i-discuss. Mulikoy tubag ba? O si puwa mahigala, okay. I will accept that answer. Kanang kalma lang ba? Dili bitaw niya gahi man kagwan. Question is answerable by yes or no. Dili ba niya i-insist? Pag unsay answer, okay, we will accept that answer. Kalma na kayo. So, pirwa na. Na-shot na staro. Kini si Kapunan, in fairness Kapunan, kalma po si Kapunan. Pero, kuhan sa gyud, kanini ang tingalis pangidaron sa gyud, no? Abot gyud ang panahon sa ginana. Kitang tanan sa gyud mo abot sa taana, no? So, kay mura kapoy na siguro sa Kapunan sad kay mura sa hangyo kita sa nga aron makalingkod pud siya. Actually, padayon na taon may kanay daghang mga punto ani ha, nga mga kuutonon nga mga punto ato i-discuss niya taon ya unsa mga objections o sa mga higala ang pahigayon sa cross examination.